Naalay gusto ipaabot si God sa imuha, no? Nga gihigugma kaniya. Basin sa imuhang feel ba, wala kaghigugma ni God, kay nidaan ka sa ingana nga sitwasyon, kay wala gyud niya gitubag ang imong mga pag-ampo. No, ayaw pag-ingon ana nga wala kagitubag ni God. Naalang siya'y gusto nga ipaabot sa imuha. Naalang siya'y gusto nga ipatuon sa imuha nga kailangan nimo na masabtan. Pag nag-school ta, di ba, ang atong maestra kailangan na agi siya'y buhaton nga mga test paper. Kailangan mudaan jud ka sa pag-exam para mahibal-an sa imong maestra kung makapasa ba gyud ka ana. So kung wala ka kapasa ana, ihatag na pud na ni God sa imuha para makapasa ka. Ingana siya ka maayo. Siguro wala pa nimo nasabtan ang iyang but ipasabot sa imuha, maunang nagbalik-balik ta sa sitwasyon. For example, dili ka mapasalamaton, ibig sabihin dili bag-ohon ni God ang imong sitwasyon. Dili mabag-o ang imong situation kung wala ka na bag-o. Kailangan mabag-o sa ka para mabag-o imong sitwasyon. Bisan naa ka sa sitwasyon nga nalipay ka or naa ka sa problema, kailangan muduol ka kay God. Dili lang sa kung malipay ka diha ka muduol kay God. Kailangan bisan unsa nga sitwasyon ang naa sa imong life, kailangan makipag-istorya ka perminti kay God. Naa gyud perminti ang inyong communication ni God. Kay mao nay pinakagusto ni God sa imong kinabuhi. Kailangan naamang ka sa sitwasyon nga nalipay ka, kay gihatag na ni God ang imong gusto. Ug bisan pa man naa ka sa sitwasyon nga nahirapan ka, pasalamatan gihapon nimo na ang gusto ni God nga ang atong character mapariha sa iyaha. Ang gugma ni God perminti naa sa tua. Bisan usahay magkamali ta sa atong life, naatay mga dili mao nga binuhatan sa atong kinabuhi, pero si God ginapasaylo ta niya. Kailangan kabalo pud ta magpasaylo sa mga tao nga nakasala sa atong kinabuhi. Kay si God nga napasaylo ta, di ba? Kita pakaha di ta makapasaylo sa mga tao nga nakasala sa tua. Yes, nakasala sila sa tua, pero ikaw nga nakaila kay God, dapat ikaw ang muguide sa ilaha, paingon sa Ginoo nga mahibal-an niya kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi.